Dayag sa panagway sa inahan ang kalipay dihang mipaybaw siya sa Brigada Action Center. Nakita na ang iyang pinanggang dalaga nga anak kinsa ilang gireport sa brigada nga 5 na kaadlaw nga na-missing. Matud sa inahan nga si Rosemary Rizal na nimuyo sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang iyang anak nga si Jerisa Rizal, 21 anyos. Personal niya nga nakita karong adlaw, Marso 21, 2025, uban sa bag-ong uyab nga foreigner. Misugilon kaniya ang anak nga naglisod pagkontak kanila sa niaging mga adlaw. Gumikan kay lain na ang nagunit sa iyang Facebook account. Lakip na ang cellular phone o personal number. Kahinumduman, ang inahan naghilak nga midangop sa Brigada Action Center. Human wala makontak ang anak, hinungdan nga mihimo dayon og koordinasyon ang Brigada Action Center team ngadto sa Subang Dako Police Station 2 sa Mandawi City Police Office. Gipasalamatan ni Rosemary ang daling pagsubay sa kapulisan sa CCTV camera sa gipuy-an sa dalaga sa Barangay Subang Dako ug uban pang dapit. Giklaro gyud sa inahan nga tungod sa iyang pagsalig sa brigada, midangop gyud siya dihang na-missing ang iyang anak hantod nga nakitaan ug nakita nga dako rang buhi uban sa bag-ong hinigugma. Daghang salamat sa Brigada News FM ni Sir Alan Tangkawan ug ni Attorney Jorel Patenio ug ni Sir Arnel Pahanunot o sa tanang staff sa Brigada News FM. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.